Andam na ang mga eskwelahan sa Rehiyon 11 sa pagdawat og mga pupil o estudyante. Kay karong adlaw, Hulyo 3, gisugdan ang enrollment alang sa school year 2024-2025 sa Department of Education kun DepEd 11 nga matapos Hulyo 26. Giawhag sa DepEd ang mga ginikanan nga dili na hulaton ang last minute sa enrollment aron dili magpunsisok sa mga eskwelahan. Hangyo na ito ni mga ginikanan nga as early as now, magpa-enroll na sila. O dili sila magpa-enroll ng katapusang adlaw na kay diya kasagaran ang problema, no? Sa memorandum sa DepEd, magsugod ang klase Hulyo 29, 2024 ug matapos Abril 15, 2025. Gipahigayon sab sa DepEd ang National Learning Camp sulod sa 19 ka adlaw aron madugangan ang natun-an sa mga bata aya magsugod ang klase. Ang intention sa National Learning Camp ang kahibalo sa itong mga bata diha sa reading, mathematics para sa grades 1 and 3 o sa grade 7 and 10, English, Science, and Mathematics. So, mga teachers, itong mga nag-volunteer ng mga teachers, maoy mo ayuda kanila alang niining National Learning Camp schedule from July 1 to 19. Tungod niini, mubalik na sa original school calendar ang shift sa klase sa mga bata. Rhea Montecavo, Newsline Philippines, stay safe.